Mayson karong adlaw mao ang pagsaulog nato sa paghandom kang San Andres Kim Taygon usa ka pari ug martir uban ni San Pablo Tianghasang ug mga kauban. 113 kini ka mga martyrs mga kaigsuonan sa mga tuig 1839 to 1867 didto ni sa Korea kay mga Korean man ni sila nga mga martyrs. Maigsuon usa ni sa maingon nato gasa ngadto sa Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko ang martyrdom kadaugan. Dili ni kapildihan ang kamatayon sa usa ka santos, usa ka martyr paghalad siyang kinabuhi alang sa Ginoo o sa iyang simbahan. Sa atong simbahang Katoliko daghan kaayo ang mga martyrs. Maklaro o makita gyud nato ang tinuod gyud nga pagtuo ngadto sa Ginoo kay ila man gipakamatyan. Mao ni ang usa sa treasure sa simbahan. Mga taong gitawag diha sa pagpakamatay tungod og alang sa Ginoo, tungod og alang sa pagtuo. Mao nga isip mga Katoliko wala na tay laing pangitaon pa nga prueba sa katinuod sa pagtuo, paghigugma sa Ginoo. Ang pagkamartir maoy tatak sa atong simbahang Katoliko. Matud pa nga murag makaingon kita nga usa ni sa timaan sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Adun na gyud mga martir anda magpakamatay. Daghan kaayo sila. Unya angay usab ni panghinamin na nato maigsuon ining atong panahon karon nga medyo panahon nas pagpasayon na wagtang na ang sense of sacrifice ug ang sakripisyo nga pinakataas nga ikahatag sa usa ka tawo mao gyud ang iyang kinabuhi ug mao ni gibuhat ni Kristo usab naghalad siyang kinabuhi tungod og alang sa atong kaluwasan. Busa atong pangayoon sa pangaliyah nining maong mga martir nga atong gihandom karong adlaw nga unta sama kanila dili kita magtapol kundi andam kita mo sakripisyo mohalad sa atong kinabuhi tungod og alang sa Ginoo.